Hi guys, welcome back sa my channel. Para sa atong video karon, uminaw ta sa pulong sa Ginoo na ipahatod sa ato ni Pastor Anthony Calipusan. Mahitungod sa Emmanuel, ang Dios kauban kanato. So anyway guys, naatadre sa Lubok Timog Bridge. So sa buong mensahe sa Emmanuel, ang Dios kauban kanato, mauna siya ang atong Christmas message para sa video nito guys. Kini guys, tanawan ninyo o maminaw pa Pastor Anthony Calipusan sa iyang mensahe kanina. Merry Christmas! Gutom na. Hallelujah! Praise the Lord. Madyong gabi! Welcome sa tuwang Christmas worship. So, I'm praise to God sa atong worship team. Patong pagpakan na Ginoo sa kinabuhi sa atong mga worship team. Amen! Are you blessed ba? Blessed ba? Sa medyo ganhi ang regalo o ng Word of God? Hallelujah! Praise God! So, tonight, we have a special na mga pag-isgutan lapit sa mga verses nagihatag sa Ginoo para kanato. Pagpahinumdom unsa ka importante ang pagkatao sa Ginoo, no? So, today, or this season, we are celebrating sa atong pagkatao sa atong Ginoo aron kitang tanan makabatok kaluwasan o kasiguruhan. Muna nga ingay mong tupad ulahan ang pagkatao ni Kristo igsoon. Amen. Bulahan ang pagkatao ni Kristo igsoon. Amen. So manindog ta palihog, let us read together ang atong verse for tonight. Emmanuel, Matthew 1:23. Let us all read together. Tanawa ang ulay manamkon og manganak og usa ka anak nga lalaki. Og pagkatawag ko niya ang iyang ngalan nga Emmanuel, nga nagkahulugan ang Dios uban kanato. Let us bow down our heads and let us pray. Dalaygo ng mga Diyos, mapasalamaton kami Ginoo. Sa lain na usab nga katuigan din kami mapasalamaton, nagsimbad nining season sa imong pagpanganak. Tungod kay nining maong season Ginoo, imo kami pinumduman nga naay paglaom nga nuna kami mangluluwas. Nga kini nga mo kasalanan adunay tubag. Ug ikaw dili mo biya kanamo hangtod sa imong pagbalik. Tungod kay ang imong balang espiritu ligon kini nga magauban kanamo pinagi nining maong pulong matiguuno by Christ. Sa among mga kaigsunan karon nining kagabion na Ginoo, hangtod karon aduna pay mga pagduha-duha, aduna pay mga gipangbati, aduna pay mga kakulian labi na gyud sa problema sa pinansyal, relasyon o sa tanan pagklase nga paglingla sa yawa sa ilang kinabuhi. I pray Ginoo nga sa among paghinumdom sa imong pagpagkapanganakan, mulagan ang yawa pagpalayo sa matag usa kanamo ug mupuli ang balang espiritu ug magmadaugon kami sama sa imong pagkamadaugon diha sa imong pagkaanak. Kining tanan Ginoo among pagampo pagpasalamat, gipasinunggan ka, gipasalamatan ug gihimaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sige, igsoon palihog lingkod. Amen. So, daghan ang mga tao nga nagtuo sa Dios apan nagbati yapon og kamingaw. Nabane? Kahadlok. O pagbati nga sama sa diniyaan. No? Karon mga igsoon sa atong pagsilbrar sa pagkatao ni Kristo, ang Pasko dili lang selebrasyon. Amen? Kini usa ka deklarasyon sa presensya sa Dios. Amen? Hindi pa ko tanaw ni prayer kay dapat maupod na ang iyang mindset, no? Labi na kay iyang yung nadungog ang iyang ngalan dili ordinaryo. Amen? Ang ngalang Emmanuel, ang Dios uban kanato. Amen? O ang ubang mga tao nangutana mo yun. Usa pa buwan eh. Ang pangutana, uban pag yun, kanako ang Diyos. Ngano nagapangutana man? Ito
tungod kay daghan sa mong problema. Daghan sa mong mga hagit, pastor. Daghan mga gipangayo na mo nga way tubag. Apan mga igsoon karong gabi na usaray tubag sa Dios. Oo. Ang Dios uban kanato. Pinaagi kang Hesukristo. Pagpakan nato ang buhi sa Dios. Tungod kay ang Emmanuel gikan na sa duha ka word. Imano means uban kanako o ang El Dios. Naibaw naman ito no nga ang word sa Hebrew, it really magnify the word that become into flesh. Amen? Sama sa Isaiah. Okay, unahon na to ang Mateo 1:23. Nagaingon diha, di ba? Sa atong ibasa kaganina nga katumanan kana mao kini ang mga paghitabo din ang propesiya na himong kamatuoran. Munang ato dyan yung gibalik-balik igsuon. Kaya nga naman, kung gibalik-balikan ka sa mga problema, gibalik-balikan ka sa mga nagkadaiyang sala, gibalik-balikan ka sa mga panaglalis o panaglimbong sa imong kinabuhi, gibalik-balikan po ka sa pag-ingon sa Ginoo na anaa siya kanunay kanato. Amen! Inay mo tapad, anaa ang Diyos kanato. Ikaduha, kanang giingon diha sa sunod, Isaiah 7:14, kitang tanan, busa ang Ginoo gayon, mao'y muhatag kaninyong timaan o kini mao ang usa ka batanong dalaga nga mamangkon og manganak og usa ka batang lalaki. Og nganlan siya Emmanuel. Amen? So, buot pasabot, kining atong gibasa mga kaigsunan, dugay lang isangyaw. O karon nahitabo ang katumanan. O kining maong katumanan, mao ni atong gipasalamatan sa Dios. Muna again, dili sala nga kita magsilibrar sa adlaw nga tawhan sa atong buhi nga Dios. Amen? Kung gani kita magsilibrar ta sa atong birthday, unsa na kaha ang adlaw sa natawhan sa Dios nga nagpakatao, ang tao nga nagluwas kanato o ang tao nga nagluwas kanato nga nagdala kanato ngadto sa kaluwasan o sa tanan nga kadaugan. Hallelujah. Praise be to God. Wala nga ato pong mayroon nga kining unang punto nga atong pagbasahon karon nagaingon kana nga Emmanuel dili lang katong ang Dios uban nato kundi uban nato sa atong mga kalisod. Hallelujah. Tanawa rin ito ba purag lisod man nagdagwaya na. Amen. Inspire po mga kaigsunan ano makahatag tag inspirasyon sa uban imbis kay murag kalipayon na ng imong tapat pagkakita nga muktok po ka nawa po tapisod po wala nga karon angay ka jud kang mo smile angay kang mo katawa tungod kay ang una itong punto nagaingon Emmanuel ang Diyos uban nato sa atong mga kalisod. Kaya pa mo si Jesus wala matawo sa palasyo kundi sa pasungan. Amen? Iyang nasinati ang kakapobrehon. Pagsalikway, kasakit, kagutom o pag-antos. Amen. Nagpasabot kini nga nasabtan sa Dios ang atong kasakit igsoon. Wala jud kita biyain niya. Wala kita biyai sa Dios sa kalisdanan. Kaya mo, mura pag maestra, no? Ang maestra, dili mo siyagit sa tubag sa iyang mga tinunan sa gawas. Amen? Kung sa may buhaton sa maestra, musulod siya sa klase, aron mutabang, o mugiya sa mga estudyante, aron masabta nila ang mga hagit o mga question diha sa ilang mga subject o ilang mga nagkalalain nga mga tahas. Susama po niya na ang atong Ginoo mga igsoon. Amen? Ang Diyos wala magpabilin sa layo. Mianhi siya. Amen? Sa atong guba nga kalibutan, guba nga bulsa, guba nga kasing-kasing, guba nga dagway. Amen?
Tungod kay siya lamang gyud ang makaayo sa tanan. Mabasa na to na sa Hebreo 4:15. Kitang tanan, ang atong Pangulong Pare dili sama sa ubang pare nga dili mubati kaluoy sa atong mga kahuyang, kundi usa siya ka Pangulong Pare nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud magpakasala. Pagpaka nato ang buhi nga Dios. Grabe kayo gyud kay murag ding apaw gyud siya sa akong una kinahinunuman gyud ako sa kadaghan sa mga nanangyaw karon no nga kini gyud consistency o persistency mao gyud ang hagit kasagaran. Apan nining atong gibasa karon gipahinumduman kita igsoon, gipahinumduman ikaw. Tungod kay kitang tanan aduna kitay tahas. Dili lamang kami nga mga pastor, kitang tanan adunay tahas nga mohatag nining maong nindot nga balita sa uban aron sila usab tanan nga makadungog niini makabaton sa maong pare nga dili gyud mag-usab sa iyang kinaiya o magpabiling matinud-anon kanatong tanan og ilabi na gyud kanimo igsuon. Amen. Kana magong sa Hebreo 4:15 ang punto lang yun nga nasabta ni Jesus ang atong mga kaluyahon. Muna nga kung imo ni siya may memorya mga igsuon ko, kung doon na kay kaluya, declare and believe and praise the Lord. Sama sa Salmo 34:19, kitang tanan, daghang kalistanan ang antuson sa matarong, apan luwason siya sa Ginoo, gikan nining tanan. Muna, ug natay mga kalistanan, gitugutan gina sa Ginoo aron ang tanan mahimong matarong uban kaniya o kita luwason sa kanunay diha sa Dios. Pagkanindot yun. Kung ato na siyang sumadahon, ang Ginoo nagluwas sa matarong gikan sa tanang kasamo. Muna nga mga igsuon, sa tanang nato mga hagit, dapat dili mausab ang atong pagkakristohanon. Kanang tinuod nga Kristohanon. Ang tinuod mangod nga Kristohanon, si Kristo na ang nagpuyo sa atong kinabuhi. Si Kristo na ang nagbuot kanatong tanan. Si Kristo na ang nagpanag-iya kanato. Wala nga angay lang nato pagkataygon kining maong season sa pagkatao ni Kristo. Tungod kay sa iyang pagkatao, nadawat nato ang dako ni Kristo. Gugma nga walay paglubad. Amen? Hallelujah. Mo na nga mga igsuon, kung masakit ka, amen, ubanin mo ang Diyos. Kung kabus ka, ubanin mo ang Diyos. Kung gibati nimo ang nagisalikway ka, uban gyapon nimo ang Diyos. Wa jud ta mag-inusana. Amen? Atong pagpakagusog sa mo ang Diyos. Amen? Ikaduha, ang Emmanuel, ang Diyos, uban ato aron luwason kita. Muna mga igsoon, basin nung dyan, o ganang gatuotag na natin si Kristo ato dyan, wapot na mo ingon, Lord, tabangi ko, Lord. Ngayon na tag, Lord, uban ka na ko. Wala ka mangayo yun. Kining puntuha, sama nga sa atong pagkamanagtiayon diha sa atong panimalay, di mahimog di jud ta mustur diha o unsa jud atong tinuod nga gikinahanglan. Amen? Ato gyung isulti. Aron sama king Kristo, giluwas jud ta tungod kay nakita gyud niya nga nagkinahanglan tang tanang diha kaniya. Amen? Si Jesus wala lang mianhi aron muuban ka nato. Amen. Siya miuban ka nato aron muluwas kanimo igsoon gikan sa sala. Muna nga, once nga makainumdum ka Ginoo, nga mga igsuon nga uban nimo Ginoo, kana palang daan, dili na ka magpakasala, mahadlok na ka sa pagpakasala. Tungod kay maikog ug mahadlok ta sa Dios. Tungod kay sa iyang pagka-Dios, nagpakatao siya aron kita maluwas. Ug tungod niya na ato na siyang ambingan.
Amen? Tungod kay ang sala magud makapabulang sa tao sa Dios. Apan ang Emmanuel maoy nagpasiguli sa relasyon. Amen? Sama sa bata nga nalumos or hapit na malumos ba? Nagkapay-kapay na diya or nakisi-kisi na diya sa suba. Nanginanglan man animog tambagan. Uy, nganong niabot man kadiha? Nga na ba itong reaksyon mga igsoon? Ang bata nga hapit na mulumos, nagkinahanglan siya og manluluwas. Si Jesus wala lang nagpadala og magpahimangno gikan sa langit. Amen? Mianhi siya aron muluwas ka na to. Bakbakan na to, Ginoo. Mabit na mo sa'yo, mag-uol ko, magtanaw ninyo kay labi-labing problema now. Nadako man dyan mo Ginoo, buot pasabot ang inyong pagtuo diha ni Kristo, wag pag yun motuhok sa inyong kasing-kasing. Kapan karon gipahinumduman kita igsuon nga wala na tay angay kabalakan, wala tay angay kadlukan, o wala tay angay kadugayan nga itong dawaton si Ginoo. Kaya siya gid kanunay ang nagauban ka nato. Ug luwason ta niya. Matod pa, mo atras ta, Mateo 1:21, kitang tanan. Mga anak siya, batang lalaki, ug nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawan, gikan sa ilang kasalanan. Kana nga mao nga verse, nagpasabot lang gid kana. O kaluwasan gikan sa Dios ngadto sa iyang mga katawan. Ikaduha kining sa Lucas 19:10. Amen. Kitang tanan kay mianhi ang anak sa tao aron pagpangita ug pagluwas. Ano wala. Amen. Uy, dugay ra kag ipangita sa Dios. Sige lang kagtanaw na yung asawa ni mong bana. Dugay na kang gipangita sa Dios. Kung makita ni mo ang Ginoo, imo siyang dawatok papuy o niligtanaw ni mo si mong banang asawa na mura na po nagsantos. Amen? O dili pa gani, buot pasabot, pangita ang Ginoo. Amen? Hallelujah? So adunay kapasayloan, adunay kaluwasan, adunay bagong kinabuhi. O asa na ito makitan? Diha lamang sa tao ni Kristo. Diha lamang sa bata nga atong gihanduman sa iyang pagpanganak karon. Amen. Ang paglaom sa kanunay nga mao gyud gikan diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang katapusan, ang Diyos uban nato sa tanang panahon. Amen. Hallelujah. Kalakpakan nito. Muni makita ninyo ni sa inyong mga tupad nga bisa kung sa problema, bisa kung sa kaluyahon, mali pa yun. Bisag walay gikaon, mapasalamaton. Bisag walay mutagan, mapahimuyo, mapahiyumon. Amen. Mapahiyumon. Amen. Amen? So again, balik ko na to, ang Emmanuel dili lang para sa Pasko. Para kini sa matag adlaw igsoon sa atong kinabuhi. Kay o Pasko sige matag happy. Sige maghatag, di ba? Sige hatag. Muna nga, ang saad ni Jesus, ang iyang presensya sa pag-alagad, sa pagsulay, hangtod sa katapusan sa panahon. Amen? Muna dili ta ngay mahadlok. Ug di ta ngay mahadlok karon sa matapos ang kalibutan tungod kay kung uban nato kanunay si Kristo, di ba? Di ra nimo mahibawan ta no nga ining tanaw na to sa amin di ka nagputi. Mura magwag ta paningta ning kalibutanan na may problema. Amen? Di ba? Inga na kanindot kung kining pulong nga gisulti diha sa Dios magpabiling buhi kanunay. Dili lang karong adlaw, dili lang sa panahon sa Pasko, kundi dili sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Matod pa diha, lisod gihapon ang dalan. Apan ang presensya sa Dios mo'y mupapa sa kahandom. Tanawon na to, nagingon diha sa Mateo 28:20. Tatagtanan,
o tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo o hinumdumi. Amen. Ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa una usahay ayaw mo katingan ni pastor dili mo ug di mo tubag si pastor. Pastor ako dili matungod kay naanay tubag. Ang gingon sa Ginoo diha nga ang iyang presensya hangtod sa katapusan. Ang kibawiyata nga presensya sa Dios mo tubag sa tanan natong klase nga mga gikinahanglan. Kung usa ka nato nga nadini yudikta sa presensya sa Dios, yudikta isip anak sa Dios, yudikta isip sulugon sa Dios. Apan parihat ang tanan nga magkabaton ug kasiguruan hangtod sa katapusan sa presensya niya sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nagaingon pa diha sa Joshua 1:9 kitang tanan, hinomdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka o magmaisugon. Ayaw kahadlok o kaluya. Tugod kay ako ang Ginoo nga imong Dios mag-uban kanimo bisan asa ka. Mga igsoon, kining giingon ni Joshua nga usa ka batan-on o kasalikan, committed yun siya nga disipulo ni Moses. Nga ang Ginoo nga imong Dios uban kanimo bisan asa ka moadto. But pasabot ang Dios uban nimo sa panimalay. Amen. Ang Dios uban nimo sa trabaho. Amen. Ang Dios uban nimo sa pagpangulo o pag-alagad. Ikaw nga may isog Diyos ang uban kanimo. Muna nga kung kanunay ta nagbasa sa pulong, kanunay ta mututok kung unsa joy atong role isip tinuod nga Kristohanon. Madunay dako na kong pangutanan ninyo karong gabiuna. Tinuod na pagkajud mo ang Kristohanon. Tinuod or kinatinuoran. Kay kung kita nakasabot na Kristohanon ta, kay baano jud ta mo kiskis, kay baano na ta mo baliban, kay baano na ta mo likay sa mga kalibutanon nga makapasakit or makapahimulan ka nato diha sa presensya sa Dios. Kay basig na ta diri na go, praise the Lord, brother. Pinigawas tuwa na po, nagmarites na po, nangutang na po. Amen. But praise be to God, isog ka igsoon nga mubarog sa kamaturan nga ang Dios uban kanimo. Ayaw gyud padala sa tintal. Amen. Tungod kay the more nga mahinahinay ka nga makasunod o makabuhat nga nakapalayo ka sa Dios, ikaw lang yun. O dili ang Ginoo ang nibulag kanimo. Apan, sayod ako. Nga atong pagpanapos karon. Nagpadaugon sa Dios. Tungod kay kining maong selebrasyon nga atong gipasalamatan, gipasidunggan ang Ginoo sa iyang pagpagataw, kini nagapamatuod nga nagpabilin ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Muna nga sa atong konklusyon karong kagabiuna igsuon nining atong Christmas worship nga ang Emmanuel dili lang ngalan, usa kini kasaad sa Dios, ang Dios. Amen. Uban nato sa pag-antos, ang Dios uban nato alang sa kaluwasan, o ang Dios uban nato sa walay katapusan. Roma 8:31 nagaingon pa gyud, karon unsa may atong ikasulti, may tingod niini, kun dapit ka nato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung niya na mga igsoon, nakita ninyo ang kadaugan sa Ginoo step by step, may sabtan ninyo hangtod nga moabot na ta sa taas, maingon ta nga, wow, praise the Lord, grabe naman kayo gibuhat sa Ginoo. Amen. Mabitaw na nga, grabe ang kalipay sa atong nanay Lucille, sa atong si Isunay. Di jud bubuhag na o sige naman yung history. But praise be to God. Atong iyang po nga ang iyang mga revelation sa Ginoo nagihatag kaniya nito kagabi una, magtuban kini
Matod pa niya, dungagan ko niya usa ka staff. Aron maoy mutabang na to maglibot-libot sa mga kaugpungan ni sa lungsod sa Lubong. Aron makabaton o mga livelihood, aron makabarog ang taksa-taksa ka mga kabaryuhan o di na ta magsalig o gobyerno. Amen? Tungod kay ang Diyos may mutabang nga na to, pinagi sa mga kusog, pinagi diha sa mga kanataran, o uban nga mga angay itanong o kinyong kinaadman nga gikuha na to sa Ginoo. Manang atong iampong atong gobyerno diri sa lungsod sa Lubong. Ang mga katawhan, ilabi na gyud, ang mga tao nga gigamit sa Ginoo, aron padayon ang proteksyon sa Diyos dinhi sa atong lungsod. O kitang tanan makikiusan niya na pinaagi sa pagpakabuhi o Kristohanon nga inadlaw nga kinaiyaw. Amen? Amen? Kay mato pa diakin sa may makabuntog kanato kung ang Kristo Jesus uban kanato. Mao kini nga ang hagit na nato karong kagabiuna. Gipahinumduman kita diha sa Revelation of Pinadayag 3:20, kitang tanan ang Dios uban nato apan ang pangutana. Dawaton ba nato siya sa atong kinabuhi? Mao na nakaingon ko, nakapangutana ko kanina o nakasulti ko nga basin na pa'y uban din nga wa pag yun din kay nga naman wa pag yun di ay nila dawata si Kristo. Amen? Atong paminawon yun kanang giingon niya sa Pinadayag 3:20, kitang tanan atong sabto niya, kitang tanan, nagtindog ako sa pultahan o nagtuktok. Kung may makadungog ka na ko sa akong tingog o muapli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. O makiksalo ka niya, o mukaon siya uban ka na. Kini mo pagpainundong igsoon, gusto yun ni Kristo nga musakop ka na itong tanan. Musakop sa itong tatag sa kakinabuhi. Sulod sa itong kasing-kasing. Kapandaghan lang yun, kaayo pa. Nga wala din sa itong simbahan, ha? Ang wala yun. Tinudanay nga mudawat sa atong Ginoong Kristo. Kung baka na hinungdan nga adunay dagang hagit nga usahay mapiktuhan pata, madamay pata. Tungod kay kining tanan, aduna gyud dili maayong mga resulta. Muna nga sanglit ipinumduman man ta, ilabi na gyud sa dihang dunay nagsangyaw kanato ug atong gidawat ang Ginoong Kristo nga katong panahona ang Ginoo gyud ay mismo ang nagtuktok kanato. Ug karon gyud pinumduman ta nga sa iyang pagkatao ang iyang kadaugan ana-anak kanato. O nag-expect na ang Ginoo nga sa iyang kadaugan nini kanato mamuhi kita nga mabungahon, mamuhi kita nga mas malipayon. Way kabaka, way kay ngawa. Tungod kay ang Diyos kanunay ang magasapnay o magapunog ka na. Mga kini akong hagit praktikal diha kaninyo nga saligi siya sa imong mga kalisdanan. Amen? Niyayang mga kalibutanong sala. Kinabuhi nga masaligon o matinumanon. Mato diha sa katapusang pulong. Amen? Isaiah 41:10, ayaw kahadlok kay ako uban kanino. Mga Emmanuel, kita tanan manindog, and let's decree, decree all these words. Amen. Hallelujah. Emmanuel, ang Diyos o banato, dili lang kaniadto, dili lang sa Pasko, apan karon o hangtod sa walay katapusan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Then guys, naghihapon ta sa Lubok Jumbo Bridge dito sa Lubok Bohol. Inyong naminaw natanaw ang mensahe ni Pastor Anthony Kalipusan mahitungod sa Emmanuel, ang Diyos uban kanato. Then guys, kung gusto niyo yung video na ito, please like, share, subscribe, and click the bell icon. Lagi updated kayo sa mga videos sa upload ko pa. Bye!